Kay giingon ni Kristo sa Biblia, ipasabot ni Kristo nga naagyoy mupuli sa iyong katungdanan. Mauna nga ang giingon sa asoy ni San Lucas dinhi sa sulat niya sa buhat sa mga apostoles. Niingon siya, Buhat Kapitulo 1, versikulo 20, kay nasulat sa basahon sa mga salmo, waaunta ka ang iyang puluyanan o wala na'y magpuyo ni ini. O nasulat usab, pupuli kaniya sa iyang katungdanan. Mao kini ang usa ka dakong limbo o mapasipad-anong mga pagsangyaw niining taong si Eugene Pellegrino Gapo, nga ang pamagat sa iyang mga post videos, Team Lakbay Katoliko. Nga naman, tungod kay ang pagsabot sa maong sitas sa buhat 1:20, dili ang katungdanan ni Jesucristo ang ipakuha ni Pedro, nga sama sa buot niyang ipatuo dinhi sa publiko nga ang nagkuha sa katungdanan mao si Pedro o ang ikuhaan mao si Jesucristo. Ang labing tinuod mga igsuon, sa walay dugang o walay lipat-lipat nga pagsangyaw dinhi sa publiko, dili si Pedro ang nagkuha og katungdanan gikan ni Jesucristo. Walay kalambigitan kini sa ilang kinabuhi. Kay ang gipasabot ni Apostol Pedro niini, mauman ang pagkuha sa katungdanan ni Judas Iscariote ngadto kang Matias. Atong sugdan sa pagbasa gikan sa Buhat Kapitulo 1, versikulo 12 ngadto sa 26. Buhat Kapitulo 1, versikulo 12 ngadto sa 26. Mao kini ang nakasulat. Unya ang mga apostoles namalik sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga olibo, nga may gilayon nga usa ka kilometro gikan sa syudad. Misulod sila sa Jerusalem o misaka sa lawak sa itaas nga ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alpio, si Simon nga patriota, o si Judas nga anak ni Santiago. Nagtigom kanunay aron mag-ampo. Uban usab kanila ang mga babae, o si Maria nga inahan ni Jesus, o ang iyang mga igsuong lalaki. 15. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagtigom ang mga 120 ka mga magtotoo, mitindog si Pedro og mingon, mga igsuon, kinahanglan nga matuman ang bahin sa kasulatan, diin ang Espiritu Santo, pinaagi kang David, mitagna may tungod kang Judas, nga mitultol sa mga tao nga nagdakop kang Hesus. Si Judas usa kasakop kanhi sa atong pundo, kay napili man siya aron may apil sa atong buluhaton. Kadto si Judas mipalit og uma, ginamit ang salapi nga gibayad kaniya tungod sa iyang nautang buhat. Nahulog siya didto nga naguna ang ulo, og namatay nga nahagwa ang iyang tinai. Ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem, nakabalita niini, busa sa ilang pinulungan, ginganlan nilag Akildama ang maong uma, nga sa ato pa ang uma sa lubo. 20. Kay kini nasulat sa basahon sa mga salmo, mahimo untang mingaw ang iyang puluyanan, o wala na'y magpuyo nini. O kini nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa kinahanglan nga may usa ka tawo nga moapil kanamo aron mosaksi nga nabanhaw si Ginoong Hesus. Kinahanglan nga siya kanunay
nakakuyog kanamo sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus natiguban pa kanato sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan hangtod sa adlaw nga si Hesus gibayaw ngadto sa langit. Busa misugyot sila og duha ka tawo, si Jose nga ginganlag Barsabas ug si Matias. Unya nagampo sila, Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tao. Busa itudlo kanamo kung kinsa niining duha ang imong gipili nga mupuli sa pagka-apostol nga gibiyaan ni Judas aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. 26. Human niini nagripa sila kung kinsay mahipuli og si Matias mao ang napili o gidugang siya ngadto sa 11 ka apostoles. Busa tataw kaayo og tinaw kaayo nga ang gipasabot sa maong sitas sa pagkuha sa katungdanan. Dili ang katungdanan ni Jesucristo ang ipakuha ni Pedro nga sama sa buot ipasabot ni Eugene Gapo dinhi sa publiko. Nga si Pedro ang mikuha sa katungdanan ni Jesucristo aron mo'y unang Santo Papa sa Katoliko. Kundili ang katungdanan kabahin ni Judas Iscariote ngadto kay Matias. Mga igsoon, nasaksihan ninyo ang mga tinunto nga mga sangyaw niining tawhana diha kaninyo. Walay kamatuoran ug lunlon mga baka ang inyong nasaksihan. Sa mga sangyaw nga sama niining gipamatuod ni Eugene Pellegrino Gapo nga walay kamatuoran ug dili mabasa sa Biblia, matawag kini nga dugang-dugang. Nga naman, kay iyang gidawat ang maong argumento nga kuno may kasulatan ang pagkahimong Santo Papa ni Pedro o ang kasulatan mao ang Biblia. Apan, walay bisan usa lamang kasita sa Biblia nga iyang giingong kasulatan kuno tali kang Jesucristo o kang Pedro kabahin sa iyang pagkasanto Papa. Busa kini si Eugene na namastamas batok sa Dios o nagadugang sa Biblia. Karon, unsa may giandam sa Dios batok niining Eugene o sa tanang mitukan niya. Atong basahon ang pahayag sa Biblia sa Pinadayag 22 versikulo 18 ngadto sa 19. Mao kini ang nakasulat mga igsoon. Akong pasidanan ang tanang magapatalingho sa mga pulong sa propesiya niining basahon. Kung adunay magadugang niining bisan usa, aniining bisan unsa, kaniya igyadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan niining basahon. O kung adunay magataktak o mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy na nagahatag sa kinabuhi o diha sa balaang syudad nga giisgutan niining basahon. 3. Busa peligro kaayo mga igsoon. Kung mututa niining tawhana kay gawas nga hampakon sa Dios ang mutuo kaniya. Pagataktakon pagayog sa Dios ang iyang bahin sa kahoy sa kinabuhi nga sa ato pa dili maluwas. Maong nga magbantay kamo niining tawhana kay dili kaluwasan ang nagulat kaniya o ang tanang mituo kaniya kundili usa kadakong hampak. Busa ang sitas sa ikaduhang sulat ni Apostol Pedro, Kapitulo 2, versikulo 1, nga giingong hinanaling pagkalaglag, mahulog
sa ibabaw sa ulo ni Eugene Pelegrino Gapo o sa tanang mituo kaniya. Atong basahon ang nakasulat sa ikaduhang sulat ni Apostol Pedro, Kapitulo 2, versikulo 1. Mao kini ang nakasulat. Apan diha usab ing mga mini nga propeta sa taliwala sa katawhan. Maingon sa taliwala ninyo, aduna usab gayoy mubarog nga mga mini nga magtutudlo nga sa tago magapasulod sa makadaot nga mga hiridiya o mga panghimatak pagani sa agalon nga maoy nagpalit kanila o busa magpahimutang sa kalit nga pagkalaglag diha sa ilang kaugalingon. Ang unod sa gisgutang bahin sa Biblia, anaa nahitukma sa kang Eugene Pelegrino Gapo, may tungod sa pagkabakakon. Kaya ato gayong nasaksihan ang mga pamahayag sa Biblia nga walay bisan usa nga nagpamatuod may tungod sa iyang mga pamahayag. Busa ang gitagnang umalabot nga usa ka bakakong magsasanyaw sa walay pagduha-duha miabot na og mao si Eugene Pelegrino Gapo. Busa peligro gyud ang tanang mutuo kaniya.